Okay, salamat. No? Salamat sa pag-click. O karon, continue ta sa ato ang topic. Sumala sa ako ang gipasalig sa inyo ha nga ang next video nato, should Christian celebrate Christmas? No, mao kini ato ang pagatukyon ini nga video. Now, atong balik-balikan ang tulo ka o duha ka holiday sa Roman that time sa panahon ni Constantine, ang Saturnalia, God Saturn o kining Sol Invictus, the Sun God, o doon na po sila gitawag og winter solstice, which is kaning winter solstice gi-celebrate nila ni December 25 nga ani twice a year nila ni gi-celebrate unsa maning winter solstice. Ani giila nila nga ang adlaw layo daw kayo sa kalibutan, kanang ang layo siya mo nang tugnaw siya kay distansya daw kayo ang adlaw mo nang naa sila gitawag og winter solstice, no? So kini nga mga festival nga gihimo sa mga Roman culture that time of Constantine, mo kini ang sinugdanan o origin, no, sa gitawag o Christmas, tungod kay katong Sol Invictus o Greek word Natalis Invicti gihimo man ni Constantine nga Feast of Nativity in commemoration of the birth of Jesus Christ. So wala nawala ang Natalis Invicti kay kanang nativity Natalis Invicti man na siya. So in short, bisan to gi-commemorate ni Constantine into the birth of Jesus Christ, but ang tinuod wala gihapon niya giwala ang Sun God nga Natalis Invicti. So iyang gijuwin, no, Feast of Nativity in commemoration daw Jesus Christ, apan ang tinuod Natalis Invicti ang iyang gituboy, now which is the Sun God. Okay, so should Christian celebrate Christmas? Mo kini ang ato ang tapikon karon. Okay, dunay Christian, dunay mga Kristiyano nga nabahin. No, dili tanang Christian nagpractice of Christmas o nag-celebrate og Christmas. Doon na po yung mga Kristohanon nga ga-celebrate sila og Christmas. So ato ang susihon ang ilang mga punto adto ta mag-una, nganuman nga adunay Kristohanon nga dili sila mag-celebrate og Christmas. So mo ni ang ilang mga rason. Ang Christmas matud pa gikan man gyud kini sa gitawag og pagano nga kustumbre o pagano nga tradisyon, unya nasunod lang nya matud pa nila ang founder o ang nag-convert niya na into Feast of Nativity dili man tinuod nga Kristohanon kundi emperor man. That's why dili gyud sila musunod aning pag-celebrate sa Christmas. So nahimo gyud nga dili sila musunod, ilag yung giwala ang pag-celebrate of Christmas. So niya na nga punto nila, doon na po sila point. Tungod kay kini nga customary, gikan man gyud ang tinuod gyud ani pagano man gyud sa ang December 25. Pero atong nasayran nga Jesus Christ natao gyud siya. Apan wala siya bulan, wala pitsa. So karon ato pong paminawon ang mga rason sa mga tawo pod nga nag-celebrate of Christmas o mga Kristohanon nga nag-celebrate of Christmas. Matud pa sa kadaghanang mga rason, nag-celebrate ni og Christmas tungod kay atong nasayran nga wala man ta nag-celebrate sa season o pitsa o bulan, but atong gi-celebrate ang pagkatao ni Jesus. Although walay pitsa, walay bulan, apan atong gi-celebrate gyud ang iyang pagkatao. Mao kini ang mga rason sa nag-celebrate og Christmas. And usa pa, nag-celebrate og Christmas tungod kay usa kini ka good news nga diin na tao si Jesus Christ. Kung naay good news, matud pa sa mga rason nila, kung naay good news dapat nga mag-enjoy, maglipay ta ug atong i-celebrate kay natao man si Jesus Christ. No, nag-celebrate man gani daw sa birthday nato, ngano daw nga dili daw mag-celebrate sa kasumaran sa adlaw natawhan si Jesus Christ. Apan ang punto manggod ani, wa manggoy pizza, no, muning nagkabahin gyud ang kadaghanan kay may unta ug naay pizza nga gibutang sa Biblia kay ato kining ma-celebrate, no? Sumala sa Ecclesiastes 11:8 nga unsa didto nga pasalamati ang Dios sa matag tuig sa iyong kinabuhi, no? Muna nga naay uba sa birthday nato.
Okay, so anyway adto ta sa ato ang topic nga nabahin gyud ang Kristohanon. Doon wala nag-celebrate ug aduna poy nag-celebrate. So unsa may ato ang silbi ikasulti niini? Unsa may ato ang point niini? Ang matag usa dili gyud ta maka-judge. No, dili gyud nato ma-judge ang tawo kung siya nag-celebrate o kung siya wala. Dili nato ma-judge kay labi na puro mga Kristohanon. Dili ta maka-judge nga abi kay nag-celebrate sila, mga impierno na sila, no? Unya di po ta maka-judge nga abi kay wala sila nag-celebrate, grabe na sila ka close-minded. O dili ta inana, kun dili nata sa neutral. Kani man gong pag-celebrate of Christmas, our personal conviction ni siya. Kung sa imuha, ang imong conviction nimo is walay halo nga pagan, no? Walay halo nga pagan ang sa imong una-una, ang imo lang gi-mindset is kay at natawag gud si Jesus. That's why mag-celebrate gud ta. Ang akong mag-celebrate dili man dito ni Sun God o ni Saturnalia pa na o kinsa pa na winter solstice. So ang imong conviction na ang problema, no? Matud pa sa Romans 14 verse 5, dunay naghuna-huna nga usa lang yung kaadlaw ang balaan. Doon na po uban nga naghuna-huna nga usar gyud kaadlaw ang balaan. Ang giingon dito, libre ang matag usa kung hain ang iyang gituuhan niini. So naa na sa ato ang personal conviction, sa ato ang konsensya, no? Atong konsensya kay kung pag huna-huna nimo nga murag nagduha-duha ka, di ayo naman pag-celebrate, no? Kay ang gingon dito sa Korinto nga kung magbuhat ka ini nga nay pagduha-duha usa kini kasala, no? Pero kung ang uban nag-celebrate sila nga wala sila halo nga kanang murag nagduha-duha, sayop ba ko ini basi ni og pagano ni walay halo, usa limpyo ang iyang konsensya, iyang pagtuo sa Ginoo, din dili ta maka-judge kung nag-celebrate sila. Okay? Dili po ta maka-judge kung wala sila nag-celebrate. Okay, munang neutral lang gyud ta, dili gyud ta mo judge dayon sa katao, labi na kay mga Kristohanon kini. So ato ang tugutan, no? Nga dili ta ang matag-usa personal na nila nga decision. Personal na nila nga decision. Siya ug ang Ginoo ang manubag niya ana, no? Dili ta maka-judge. No, although wala man gisugo sa Biblia nga mag-celebrate, no? Wala man gisugo sa Biblia nga mag-celebrate, no? Kay kung story pud ana is pagano man, apan sa mga nag-celebrate naabo sila'y punto. Now, mo ni ilang punto. Ani nga time diha mi maka amo ning gigamit nga time para ma-insert na mo ang gospel. Because that time mo man naasagan nga magkahiusa ang mga pamilya and open-minded ang mga tawo. That's why ang season ilang gisakyan nga para maka-insert sila sa pulong sa Ginoo. No, labi na mo na gitawag nila mo na time sa pagpinasaylo ay no muna mag-topic po sila og pagpasaylo, no, forgiveness. Ang uban mo ni panahon sa paghinatagay, muna mag-topic po sila og about sa giving. So diha nila gi-insert ang word of God, no, ana nga season. So muna nga ikaw karon na mati kanin nga video, it depends sa imuha kung unsa imong conviction. Ayaw lang pug ipangtandi sa uban ang imuhang prinsipyo nga ingnon nimo ang uban nga sayop na sila niya, no, dapat kabalutang mo adjust, no? Dapat dili ta close-minded. Dapat kabalutang mo adjust. Kay wa ta kabalo unsa ilang punto ni ana. No, naa sila lalom nga punto ni ana nganong ga celebrate sila. Tapos sila lalom nga punto nganong nga wala sila nag-celebrate. Okay, so mao ra kini ang ato ang silbi tubag. Naa sa ato personal conviction na personal decision atong konsensya na siya. Di ba? Kay hinumdum ka atong gingon sa Korinto nga kung aduna gani magkaon lagutan, no, unya na po'y nagkaon og karne, unya iyang iyang gibuyag, no. So ang uban nagduha-duha sa ilang pagkaon, so nakasala hinuon. Katuuban kay walay duha-duha, kaon gud sila. And then naa na sa ato ang personal ang conviction, no. Kita ang manubag ana sa Ginoo. So dili ta ato ang pagtamod o pag-celebrate, dili dapat nga sinuhira nato sa laing tao, kundi personal conviction na nato, no? Ug kung mag-celebrate pod ang mga Christian sa Christmas, dapat naapoy limit. Mo pod ni dapat dili po ta pareho sa mga pagano nga celebration, no? Kung mag-celebrate man gyud og Christmas,
dapat dili puta pareho sa uban nga celebration nga grabe na, no? Do na naman daghan naman kayong napuno, di ba? Ang Christmas ang focus unta dapat ana is Jesus Christ ang focus, pero daghan naman kayong mga napukusan ana may gitawag kong Santa Claus, no? Mo nang dili pod bawal puta ana, no? Kung nag-celebrate ang Christmas dapat may limita, no? May limita, dili puta mo tanan na pud sundo na pud laman ang tanan nga pagano nga kustumbre, no? Ang dapat wala man ta nag-celebrate sa season kundili ang kinsa ang natawo man, no? Ang focus nato diha si Jesus Christ. Galing kay kanimang mga kustumbre karon sa Pasko, ang hitabo is murag nawani si Jesus, no? Murag nawani ang pagkatao ni Jesus kundili napulihan hinuog mga daghan na kay mananggawas na mga lantern, no? Na mga Christmas tree, Santa Claus, diha na murag na focus ang mga tao, murag nawani na noon ang unsa gyud ang the true meaning of Christmas. Okay, so mo lang ni ato ang topic karon. Napuli nga na kay nakatunan. Kung bago pa kanini nga channel, just click and subscribe and para ma-notify ka sa next video. Ani nga channel wala ta nag-introduce og religion, but only Jesus Christ, the Word of God ang atong i-introduce tungod kay ang iyon ang pulong sa Dios. John chapter 8 verse 32, kung may malukas kamatuoran, ang kamatuoran may maghatag natong kagawasan. God bless, glory to God.